Gipahigayon kagahapon ang pulong-pulong sa 162 ka mga lumulupyo sa Camp Oraya Military Reservation sa Barangay Tipulo, Plaridel, Misamis Occidental nga dito kini gipahigayon sa Tipulo Barangay Hall. Ang maong pulong-pulong ang gitambungan kini sa Department of Agrarian Reform Regional Office 10 ug DAR Provincial Office og ingon man sa representante sa 10th Infantry Battalion. Ang maong kalihukan pinasikan kini sa Executive Order Number 75 Series of 2019 nga gipirmahan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga nagmando nga ang tanan nga mga government-owned land nga gidonate o gipalit sa government agencies nga wala gamita ihatag kini sa gobyerno ngadto sa potential farmers beneficiary. Ang nasangpit nga military reservation ang wala kini ma-occupy tanan sa military nga mokabat kini sa 47 ka hektarya ug ang uban niini ang gitikan kini sa mga mag-uuma o pinaagi sa maong mandato gi-cover kini sa Department of Agrarian Reform. Sa pagkaron ang DAR Validation Committee Central Office mopahigayon na og resolusyon nga nagmando nga ipadayon ang pag-cover niini. Pinasikad ni sa mandato sa Executive Order Number 75 atong gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagmando nga ang tanan nga mga government-owned land nga gi-donate or ilabang gipalit sa mga government agencies nga wala na gamita, bakante na, ihatag ni sa gobyerno sa Pilipinas o pinaagi sa DAR ato ning i-distribute sa atong mga potential farmer beneficiaries. Karon nakita na to nga dinhi sa dakbayan sa Osamis, sa probinsya sa Misamis Occidental, dunay duha ka military reservation nga gitawag na to government-owned land. Dili tanan sa area kay kini more or less 48 or 47 hectares. So wala tanan ma-occupy sa army ang maong area. So doon ay mga exist areas ani nga wa na gid gamita for purposes sa military, but gitikad ni siya sa mga farmer beneficiaries. So mao ni nga pinaagi sa mandato atong gi-cover ni. O karon nata sa proseso nga ang DVC, ang DAR Validation Committee sa Central Office magpahigayon na og resolusyon nga nagmando nga ipadayon ang pag-cover niini. Sa gipahigayon kagahapon nga preliminary nga pulong-pulong aron kini pag-identify kung kinsa katong aktual nga nagtikad sa maong luna. Apil usab sa mitambong sa maong kalihukan ang mga barangay opisyal kay sila man ang nakaila sa mga tao sa maong lugar. No karon gapahigayon ta og preliminary nga pulong-pulong aron atong i-identify atong ilon kung kinsa tong mga tao nga aktual nga nagtikad sa yuta nga wala may sakop sa gibutang nato nga kampo. Si Danny Pilar, ang Provincial Agrarian Reform Officer 1, Misamis Occidental. Ang 162 ka farmers beneficiary ang nag-claim nga aktual nga nagtikad sa maong luna. Ang subject mausab kini sila for validation. Alang sa DXD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.